Bueno, mayong hapon, Ikson. Kumusta og ni atong programa sa Timbangan sa Katarungan at ang binaot ka namo sa may panglawas mga igsonan. Ato sa iyong panambiyag, mayong gabi dire sa diya sa California ni Mr. and Mrs. Juscoro Bago. Ang ato usab nga partner sa ato nga mga bulaton dire sa Pilipinas, labi na sa mga krusada. O ato silang pasalamatan sa ila usab nga walay paglubad nga pagpaluyo sa atong tulumanon. O diya sa lain pang lugar niya, may buntag, may hapon, may kadlawon, may udto. Yan sa gawas sa Pilipinas. Dire po sa Pilipinas, Luzon, Visayas, ug Mindanao, maayong gabi inyong tanan. O gatang pinaot nga na mo sa maayong panglawas samtang magkapadayon ta sa taong pagtuon mga kaigsuunan. Kung kamo ito na mga pangutana, i-chat lang kay tagaan na nagpagtagad atong tubagon yung mga pangutana. Labi sa pagtuong doktrina, no? Sa atong mga pagtulunaan, mga kaigsuunan. Kaya di man kadikayan nga ato magtulunan wala gid makaparehas kay ang adunay mga magwalipod nga magatudlo og sopa ko Biblia ila ra pang ipahaom ilang kagalingon nga mga hunahuna o niya ang bersikulo usbon ang gipasabot tuison mao na nga daghan igsoon nga maimpierno gumikan ni ini nga mga pagtulunan mga kaigsoon. Mao na nga karon nga gagabion tagaan pagtaga digala kining matud palagi nila nga ang baboy ipakaon. Oh, matud pa sa uban igsoon magwali nga mangaon gid og mga ang karning baboy nga ang mga mananap nga mahugaw sa daan tugon gihinluan na daw, gihugasan na daw ni Kristo panahon sa bagong tugon. Mo na nga tagaan na nagpagtagan bagigsunan kay ang mga magwawaligod nga mga og karning baboy motuo man nga baboy hugaw sa daan tugon. Pandi lang sila motuo nga hugaw gyapon sa bagong tugon. Kay matud lagi nila nga ginluan na ni Kristo. Diya pa kung tanaw sa paghinlo. Di po pwede nga miingon ta nga sa kamatayon ni Kristo ginluan ang hugang mananap kapoy labo to. Kaya kung tanaw da ang 1 Pedro 2 bersikulo 9, klaro mo gina. 3:18, 1 Pedro 3:18 nga si Kristo namatay alang sala sa mga tao. Wala siya mamatay alang sa hugang mananap. Kung miingon sila igsuon nga ang nahinlo ng mga mananap ang mahugaw tungod sa kay si Kristo namatay na ilansang sa cross, kana mo dili tinuod tungod kay walay mabasa ang bersikulo ana maygal. Lisod di pasabot ang walay mabasa ang bersikulo. Kaya ang mabasa ang bersikulo nga si Kristo namatay alang sala sa mga tao. Walay mabasa ang bersikulo nga siya namatay alang sa mananap nga mahugaw. Mo na nga ilang conclusion sayop inanganong sayop tungod kay nagbase lang sila sa nagkagalingon ng mga opinyon, wala sila mabase sa balaang kasulatan. Okay. Sa Biblia, mga igsoon, klaro gina nga adunay gidili ang Ginoo sa mga mananap. Mao na giingon sa Levitico 11:46-47 nga mauni ang balaod sa mga mananap nga mahugaw o mahilo nga mananap. Sa mananap nga arang makaon o sa mananap nga dili arang makaon. So na gini balaod. O nga nag-describe sa Biblia. Deuteronomy 14 bersikulo 4-5 nga matod paliha nga mauni ang inyong kanon nga mga mananap ang baka, karnero, kanding. O niya gisulti po diha nga ang tanang mananap nga nambahan ang kuko sa duha, napika sa duha. Taliwala sa mga mananap o nagapangusap sa kinaon, mao kini ang kanon kahinlo ni siya. O ang mga napuyo sa dagat, katong isda nga wala himbis og kapay hugaw siya. O ang ipakaon sa Ginoo kadtong adunay himbis og kapay. So klaro diha ang bersikulo sa Biblia. Na kung tinuod nga limpyo na, ang pagkutanan nga may tagna man. Nga may tagna man ni Isaias. So mala pa sa Isaias 66, 15, pengon 17, nga sa katapusan nga mga adlaw maabot ang Ginoo, unya uban sa kabangay so kasuko. Unya daghan iyang patyon pinagis kalayo. Tagna na ni propeta Isaias nga adunay patyon si Ginoo sa katapusan mga adlaw pinaagis pagsunog gamit ang kalayo. Unya ningon ang 17 nga magdungan og kamatay ang mga tao nga nag-adtos mga tanaman sa mga Dios halaran sa mga Dios nagkaon og karing baboy ilaga ug uban pang mananap nga mahugaw magdungan sila kamatay nausaw man na karon may tagna masibya
Lisod po nga pag-abot ko sa Bukod-Dugon na ang lugar ang tagna ni Propeta Isaias na humana nga lingon mga bersikulo nga sa katapusang mga adlaw, sa katapusang panahon nga moan ni ang Ginoo. Yan pangutana. Na ba Ginoo ni balik? Na ba Ginoo nga ni anis kalibutan unya gisunog ni mga tao ng kaos kanibaboy? Wala pa. So kung wala pa mawali ang Ginoo o wala pa gisunog niya nga nagkaos kaning baboy, nagpasabot magigsunan nga kadto nga tag na nagpabilin nga nagpadayon pahantod karon panahon na. Lapas para sa bagong tugon. Pag-abot sa bagong tugon igsoon. Aduna na mga bersikulo diha nga ilang gipang tuis sa pagsabot. Mudagan sila sa buhat Jes. O ang buhat Jes bagyon mo ni ang kinaham sa mga CFD, kinaham sa mga tao, mga odo karing baboy. Nga mao na ilang gibasihan daw nga limpyo na ang mga mananap nga mahugaw, gumikan daw niya ng bersikulo o kapitulo. Nato tanaw no pagtagad. Tagaan pagtagad igsoon kini nga kapitulo. Kung unsa gyud ang gisulti sa bersikulo sa Biblia. Unsa pod ang hubad sa makadagkuan sa mga kaparian mahitungod dinhi pananaw. Kay mura magud ang mga CFD murag mubangga na magud sa mga hubad sa mga komentaryo sa mga pari. Muna ato nang tukion karong taon-taon magkaisunan. Ato sa aning klaruhon ang buhat Jes. Ato lang istoryahon kay uy na nabasahon na man na. Buhat Jes 1 hangtod 9 hangtod sa 28. Na diya igsuon ang pananahon. Hinundom nga ang buhat Jes pananahon siya. Dili siya literal. O walay damgo mga makaon. Kaon katag damgo na nga pananahon mo na siya. O ang subilangon igsuon diha sa buhat Jes. Ang title pangdaan si Cornelio ug si Pedro. Ang title dili mananap ng mahugaw. O dili wala mingon nga ang mahugaw mananap si Pedro, wala. Or ang mga mananap si Pedro, wala. Ang title diya si Pedro o si Cornelio. Naunsa man si Cornelio? Si Cornelio sa kahintel. Kapitan sa mga sundalo sa Ethiopia, taga Ethiopia. Siya ang kapitan sa mga sundalo. Si Cornelio masimbahon, matinabangon, mainampuon. Unya sa mga sigilanon, naamna diha. Nag-ampo siya sa alas 3 ang adlaw, hapon. May tungha ang manulunda. O ang manulunda mingon, Cornelio, ang imong mga pag-ampo o paglimos, musulbong sa langit. Pagsugo og tulo ka tawo. Pagsugo og mga tao nga kuhaon si Pedro. Nga si Pedro tuwa nagpuyo sa Pedro pod nga magkapanit. Nganong kuhaon mas Pedro? Kay matud pa sa bersikulo sa kapitulo 11, bersikulo 12, nga si Pedro adunay mga pulo nga isulti nga makaluwas nimo ug sa imong pamilya o panimalay. So ang netabo, nagsugo si Cornelio og saka masimbaw sundalo og duha ka salugoon. Buti pasabot na tulo ka tawo ang gisugo ni Cornelio sa pagkuha ni Pedro. Karon samtang sila nagbaklay papaingon sa gipuy-an ni Pedro. Sa bersikulo 9, si Pedro misaka sa atop aron sa pag-ampo. Apan si Pedro mibati og dakong kagutom. Nangano siyang makaon. Apan naghikay pa ang iyang mga kauban sa ubos. Og sa mong panahon, yan nakita ang langit nga naabli. Gituntun ang usa ka kong habol, hiniktan sa upat ka kanto. Og diha ang tanang matang sa mananap nga tagup at ang tiil. Manamingon ng uban nga karga gid baboy. Sure, karga baboy. Karga ang kabayo. Oh. Diha po nakarga ang mga isda, ang mga kanang halas o mga langgam sa kanginan. Sa maong pananawan magisunan, ang wala makarga dito nga hugaw nga gisugutan sa nantugon maong isda nga wala himbis. Wala makarga dito. Oh. Nan sa diha nga nang niabot ang tingog, ang habol gituntun paingon ni Pedro. Og pag-abot sa tabangan ni Pedro, nabati ang tingog. Pedro, tindog pag-ihaw kumaon ka. Di balibad si Pedro. Dili ko Ginoo. Kay wala po kay nakaon nga dili banalaan o hugaw. Og nahitabo kinis makatulo. Ato pa, tulo ka tingog nga nag-ingon.
pagtindog, paghihag, kumaon ka, tulo ka tingog. O sa kalit, gibira ang habol paingon sa langit. Balik sa langit. Karon, mao ni ang gibasihan nila nga ningon na Ginoo nga ayaw pahingandig dili balaan ang mga butang nga nahinluan nas Dios. Ni conclude yon ang mga CFD, ang mga tao nga mga odo karing baboy nga gihinluan na gyud ang baboy. Kay mao may giingos Biblia. Pero wala mingon na bersikulo sa Biblia nga gihinluan ang tanang butang. Ang giingon dito, ayaw nga dili binalaan ang mga butang nga hinluan as Dios. Wala mingon ang bersikulo nga gihinluan ang tanang butang. Nadiha ang pangutana. Pag abot sa 17, kay kini mga tawhan ay sumamasago, di man kaabot og 17. 17, pagos 28, di nakaabot nito. Tama na sila 13, 15, 16, di harag gitaman. Di nakaabot sa 17. Sa pag-abot sa 17, niingon si Pedro, nga samtang si Pedro nalibog pa, unsa kaha ang kahulugan sa maong pananawon. Tanawa ra gud ang bersikulo. Nalibog si Pedro, unsa ang kahulugan sa pananawon. Unsa may kahulugan sa pag-ingon sa Ginoo nga ipakaon ang mga mahugawng mananap. Kaya naman dito, pag-ihaw kumaon ka. So, nibalibat si Pedro sa tupa. Nisugo ang Ginoo nga ipakaon ang mananap nga mahugaw. Apa nibalibat si Pedro? Matupa ni Pedro, dili o Ginoo mo kaon, kaya wala po kaon og dili binalaan o mahugaw. Nalibog si Pedro unsa ang kahulugan sa mga pananahon. Pero ang mga tao nga nagbasa ani, kaya di naman nagkaabot o 17, dito mas 15, ila rin i-conclude nga hinlo na gihugasan na ang mananap ng hugaw o pilang baboy. Pagsiuroy. Pananaw na. Nakaron, niabot ang tulo ka tao, nagisugo ni Cornelio. Nanawag, o dahil ba din si Pedro nga nagpuyo. O niya, nisulti ang balaang espiritu. 18, nga Pedro, tindog, kumanaog nila, uban nila, sa walay pag-ukon kay ako'y nagsugo nila. Ato pa, si Pedro, nitindog, ni uban. Gano man, kay gisugo siya. Gisugo sa balang espiritu, kadtong tulo ka tao. Ingon na balang espiritu, Pedro, tindog, kumanaog uban nila. Ayaw pag-ukon-ukon, ka ako'y nagsugo nilang kuhaon ka. Karon. Ang pangutana makigsunan. Nahibalo bukas Pedro sa kahulugan sa mga pananaw. Nahibalo siya. Nga ang ipasabot di ay mauna ni nga gisugo siya nga muadtos balay ni Cornelio. Pag-abot sa balay ni Cornelio, versikulo 25, si Cornelio misugat ang misimba niya. Apan miingon si Cornelio, ayaw ka nagbuhat ang tao ra sa manim. Og sa pagsulod ni Pedro sa balay ni Cornelio, iyang nakita ang daghan nga mga tao nga mga hintil nga nagpaabot dito. Kaysa wala pa si Pedro mag-adto, si Cornelio nagpasugo nas mga tao nga tapukon ang mga tao, mga parinti, mga higala dito sulod sa balay ni Cornelio. Kay gusto po si Cornelio nga makabati sa iwali ni Pedro. O dili po sa gusto nga siya rin maluwas, kung dili gusto niya nga maapil o kaluwas ang parinting mga barkada. Sa pag-abot ni Pedro sa balay ni Cornelio, sa pagsuod sa kwarto, pitimbaga ang hintil nga mga tao. O nabalot ang gagsunan nga ang hintil o Hudiyo dili na pwede mag-amigo sa ilang panahon. Dili pwede nga ang Hudiyo muduol nga tos balay sa mga hintil. Dili po pwede nga mga hintil muduol sa balay sa mga Hudiyo. Dili po pwede nga ang hintil o Hudiyo mag-amigo sila. Oh, karon niingos Pedro, kamo nasayod ng yun nga supak sa balaod sa mga Hudiyo. Ang pagpamisita o pagkigsandurot, pagigharong ninyo nga mga hintil. Apan, di pahibalo kanako sa Diyos pinaagis pananahon nga walay tao nga akong pagaingnon nga dili balaan o hugaw. Klaro ang bersikulo. Pero kini mga tao na egso di kasabot. Nga di man kasabot ang mga CFD.
Nga di man kasabot ang mga tao nga mungaon o karing baboy. Tungod kay ang ilang binasahan, tama na 15. Ang ilang basahon magkaigsuunan, wala na silang basag 1, kundi ang ilang basahon, 13, paingos, 15, diha na gitaman, ilan yung putlon. Di mo kasabot diha. Istorya man na. Muna ngugat gibog tinuod nga, hinluan na. Si Pedro magani ang nakakita, siya ang muhubad sa pananahon. O ang hubad ni San Pedro sa pananahon sa buhat Diyos, nga ang mga mananap nga nakita niya, ang gipasabot, mao to mga tahanan nga mga hintil, nga amiguho na ni Pedro, di na sila kontrahon. Motong nagsagol ang hinlo ug hugaw nga mananap. Sa habol magisunan, sa habol na dito ang mananap nga hugaw, na po dito ang mananap nga hinlo. Nagsagol dito. So ang buti pasabot sa pananahon nga ang hinlo ug hugaw mananap amiguho na siya. Kinsa ang gipasabot ani? Ang hintil ug Hudiyo amiguho na. Mao to ang nakita ni Pedro. Og ang pananaw ni Igsoon nga ang mga mananap gipasabot tao gisuportaan na nining Biblia. Kining Biblia igsuon nga Kristohanong katilingban. Ang hubad sa pari ay mo ni mga hubad sa pare ang gibangga sa mga CFD nga mulabaw pa sila sa hubad sa pare. Ya ang komentaryos pare tanong to. Unsa may komentaryos pare sa pananaw ni Pedro? Buhat Jesus. Buhat Jesus. Usay komentaryo. Ya. Ang relihiyong Hudiyo naglangkob sa tibuok kutay sa mga pagdili alang sa mga magtotoo. Nagbutang nigkalainan tali sa mga limpyo nga mga mananap ingon panalitan adtong makaon og ang dili limpyo ang dili makaon. Ang samang balaod gihatag pod sa katawhan ang mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo dili makigharong. Ang mga Hudiyo matapadre dili makigsalo, salo-salo sa dili Hudiyo. Busa ang pananaw ni Pedro. Nabatay ha? Busa ang pananaw ni Pedro. Diyan gidapit siya sa pagkaon sa hugaw mga mananap, nagkahulugan nga dili siya magpanagana paglakaw o pagpabilin sa balay ni Cornelio nga Romano. Klaro man ang Biblia sa Katoliko. Kristohanong katilingban, nagsulti igsuon ang pari. Nagkomentaryo ang pari nga kadtong nakita nga pananaon dili literal, simbolikal to. Kadtong pagpakaon sa Dios sa mananap nga mahugaw, ang gipasabot diri matupas komentaryo nga mauni nga dili siya magpanagana pagsalo-salo sa mga dili Hudiyo kon mga hintil. Ang buti pasabot, dingon diri busa ang pananaw nagkahulugan, ang pananaw ni Pedro nagidapit siya sa pagkaon sa hugang mananap nagkahulugan nga dili siya managana magpanagana paglakaw uban o pagkabilin sa balay ni Cornelio nga Romano. Klaro. Okay, so klaro ang hubad. Nakasabot man ni mga pari. Pero bisan pag nakasabot igsuon ila man ning Biblia sa Katoliko. Pero di sila manoo ani. Dili gid buto. Di buto. Bisag gisultian na sa ilang Biblia nga kadtong pananaw ni Pedro dili literal nate kahulugan habhag gibog baboy. Kay mukaon lagi kay limpyo na lagi. Asa mo mulabaw gabros pari? Mulabaw mo sa nagsulat ani naraban ni siya imprimatur. Naarab ni siya nihil obstat Castellano. Na imprimatur, nausawa mo na imprimatur. Nga, matod pa niya, ang imprimatur, wala gini pagka nagabiling nga tinuod ka. Wagi sa'yo. Basta na imprimatur. Mayroon na ba ng uban mga CFD? Sa man ang Biblia, na imprimatur na. Na imprimatur. Kinsa man yung nag-imprimatur ni? Si Ricardo Cardinal Vidal, imprimatur. Imprimatur, Ricardo Cardinal Vidal. Basta lang karuha. Mag-eksonan. Nihil obstat, Adelito Abilia.
Na gani mga imprimatur igsuon, buti pa sabot mato pa silang una-una o ilang conclusion. Di na gid mausab, insakto gina. O karon kay insakto man ni. Nag-ingon man ang inyong pari nga ang kahulugan sa pananawon nga si Pedro gidapit pagkaon sa mananap nga mahugaw. Nagkahulugan nga siya dili magpanuko pag mabilin sa balay ni Cornelio nga Romano. Unsaon man na pag-istapa karon? Mao na nga bisag unsaon ninyong istorya nga hinlo na ang baboy ipakaon na di gyud mo kapasar. Di gyud mo kapasar. Ngano man gamit mo sa pananaw ni Pedro sa buhat Jesus, di gyapon kapasar. Ngano man kay naay mga hubad nga insakto diya. Na, kung dili pa literal, nalibog mo siya. Di ba? Mao na nga daghan igsuon ang mga bersikulo sa Biblia nga pang-usbo nila para lagi makaon sila karing baboy. Dagan sila sa gitawag nga 1 Corinto 10 bersikulo 25. Biblia nga hubad po nila. Tanawa ra sa ang lipat-lipat sa mga hinubaran. Sa King James Version, 1 Corinto 10 bersikulo 25. Nagsulti nga kumaon kamo bisag unsa nga anaas baligyanan sa makan unon. Maunang naas King James. Kaon bisag unsa sa baligyaanan nga gibaligya basta kan unon. Hisgot ka ni kan unon, buti pasabot nga naay dili kan unon. O, pag ingon ka ni kan unon, mo itong ipakaos Ginoo. Pag ingon og dili kan unon, katong dili ipakaos Ginoo. So ang buti pasabot ni Pedro nga pakanon ka sa gibaligya sa merkado basta ipakaon sa Ginoo kay kan unon na siya, hinlo na siya. Apa na pagkutan o sige buhat sa mga Katoliko sa ilang hubad, gipang usob na. 1 Corinto 10 bersikulo 25 sa maayong balita Biblia nga hubad sa Roman Katolik. Makahimo kumog kaon bisag unsang karne nga ibiligya sa merkado. Tanawa, gipang usob na. Giusob na nila ang mga wordings diha sa King James Version. Kaya sa King James Version, di mas sila ka dulot ato. Kaya nga naman, ipakaon basta kanunon man. Busa ilang gipulihan. O sa may gipuli, makahimo ka mo sa pagkaon bisag unsang karni e biligya sa merkado. Nawala ng kanunon. Yan pagkutaan na asa may sakto ani. Sayop ginang hubad sa may balita. Kay ulahi man na. Ang King James mo ni una. Na kung dili magtuon, laglag yun. Mani isa Isaias 4:6. Nga kung dili ta magtuon, kung nakulangan ta kay balo, malaglag ita. Ikaduha, nalimot sa kasuguan sa Dios. Laglag yun. Sunod, gamit apod. Gamit apod sa Marcos. Bisag unsay magasulod sa lawas, dili magapahugaw, kay matod pa sa ilang hubad, iitsar mas gawas, ilibang ramasam. Katawa ko sa wali nigit gano. Ilibang ra na. Unya ang baboy kay musuod man. Di okay yun. Wala tanaw ang bersikulo. Dili makapahugaw ang musulod sa lawas kay imong kanon basta limpyo. Pero dili kani kanonon ay hugaw gidoy. Tanawa ra ko ng Marcos City. Ningon sa 19, klaro iso ng bersikulo sa Biblia. Yara. Og sabigon kanila wala ba usab kamoy pagsabot, wala ba ninyo palandunga nga bisan unsa magasulod sa tao gikan sa gawas dili magkapahugaw. Basta musuod daw di magkapahugaw. Ilang konklusyon na ang baboy kay musuod nas diyan di gid magkapahugaw. Di man lagi usog basa. Sanglit dili man kini musulod siyang kasing-kasing kun dili nganha malamang siyang tiyan og busa igait sa ras gawas. Ilibang rapod mo na isulti niya. Og siya miingon. Sa ingon ni ana iya gipahayag nga malinis di ay ang tanang kanunon. Tanaw. Malinis ang tanang kanunon. Dili makapahugaw sa lawas kung ang imong kanunon. Buti pasabot nga hinlo siya, limpyo siya. Kay kanunon man. Pero mukaon na ka rin baboy, mukaon kag mga mananap nga mahugaw,
dili na siya kanunon. Ang ipasabot din ni Kristo nga dili makapahugaw kung musuod sa lawas basta kanunon. Na baboy, di man na kanunon, kay dili man na ipagkaos Ginoo. Ang pulong ganing kanunon, katong ipagkaos Ginoo. Ang dili kanunon, katong dili ipagkaon. Pero, di man nagitiw sa basa. O niya sa ilang Biblia, kay lahi ng pod. Sa ilang Biblia, wa na may kanunon dito. Wala na kanunon. Wa na po kanunon. Tanawa rin yun. Ang mga lipat-lipat ison nga mga hubad, muna nga, kung di ta kabantay sa mga hubad nila, managiingon nga markansi ta, pero di man nakapasar, inangano, isakpa na maguna. Tanawa rin ilang hubad. Basa tag Marcos, sa King James, na ay kanunon dito. Pero sa ilang hubad sa mga balita, awa ni kanunon. Giwala na po nila. Yara. Ang inyong panabot samara sa uban, wala ba di ay kamo magkasabot bisan unsa nga musulod sa baba sa tao dili magkapahugaw kaniya? Kay ang pagkaon dili man musulod sa iyang kasing-kasing o dili nganha malamang stiyan og mugula usab gikan sa lawas. Og sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Tanawara. Wala na. Mahimong kanon ang tanang pagkaon. Pero si King James, iyang gipayag nga malinis di ang tanang kanunon. Wala magkigsunan nga ang ulayong hubad, kaya naghubad na kay mangaon magkaring baboy, ipahumaong po nila. Ang bersikulo, gipang usob ang naas King James, gilahi ang istorya, o niya, kung ari ka sa ilang Biblia, mura magyong makaon ng karing baboy, nga nung murag makaon man, naliman ka na, makahimo ka mo sa pagkaon, bisan unsang ibaligya sa merkado sa tanang karne. Di mo makaon gina baboy. Pero ang nag-unang bersyon, ang King James, kaya di man na mao nga magkasulti. Ang sa King James, gibutang man dito, nga kaon bisag unsa nga naas baligyanan sa mga kanunon man. Ya andito si ila gawa na may kanunon, bisag unsang karne makakaon naman ka. Munang isang bantayanan. Kay daghang hubad sa Biblia nga mga bugos lipat-lipat, kay gipahaog nila silang kaugalingon, kay mangaon mo sila karning baboy, giusab nila ang mga bersikulos Biblia, giusab nila ang mga wordings, kay murag makaon na po ng karning baboy. Apa di man nakapasar gihapon, ang kaigsunan. O di nakapasar. Imposible mahimong husto ang ulayong hubad. O niya ang unang hubad, ang King James, mahimong sayo. Mao na ang giingos Biblia mga kaigsunan. Ang Biblia pulong sa Ginoo. Basta di lang usbon. Pero usbon ang gani igsuon ang pulong sa Ginoo, kanang bersikuluha di na ginapulos Ginoo. Pulong na sa Roman Catholic. Kasi sila may gahubad. Ang original pulos Ginoo. Pero kanang mga hubad nga bago di na pulong oy. Di pang usob nila unsay naa sa Biblia nga gipagsulat. Balik ta. Nga sa ato ba mga kaigsunan? Mudagan na ba ng uban? Una ang Timoteo 4:1 paingon sa 5. Ina na ba masahon? Nga ang mga sabalista ko nga nagdili pagkaon sa kaning baboy, kanang iya ni Satanas. Nagsunod sila sa doktrina siyawa. Ang mga sabalista daw. Nga naman, kaya di nagtudlo ko nung ang baboy di pagkaon. Gamit ang bersikulo, unang Timoteo 4:1 paingon sa 4. Nga dili mo na maong ipasabot. Kay matag pa igsuon ni San Pablo sa maong bersikulo, duha ka doktrina dire ang gisgutan ni Asyawa. Unsa man doktrina ha, para masayod mo niya. Unang Timoteo 4. Nga sa katapusan ng mga panahon, ano? Og ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa ulahi ang mga panahon adunay mga managpamiya gikas pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa malimbungon nga espiritu o sa mga tuluuhan sa yawa. Ang ilang drive, nga ang nagwali daw nga ang baboy dili pagkaon nagsunod sa tuluuhan sa yawa. Pagkalayo og tinuod. Ngano man niya? Doktrina nga duha ang gisgutan ni Pablo. Nga mao gitawag doktrina nga iya yawa. Yan. Nga managdili sa pagpangasawa. Tuluuhan sa yawa
nga dili ka paminyoon. Sunod, magapilit sa mga tao pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Timan ang bersikulo. Nga adunay mga tao nga magwali, adunay mga tao nga musunod sa tuluhan sa yawa kung imong iwali nga bawal magminyo. Sunod, kung imong iwali, imong pugson ang mga tao nga dili mukaon sa mga karning kanunon. Buti pasabot ng mga karne nga baka, mano, kanding, mo man hinlo, mo man kanunon. Walay baboy diri. Kaya ang gisgutan ni San Pablo, kanunon na karne. Ang baboy dili na karne nga kanunon. Busa, sa konklusyon diha, dili ni para sa mga Adventista. Kini igsuon nga istorya para ni sa Roman Katolik. Kisa may nagdili pa mga sawa. Kisa may nagdodoktrina nga dili mga sawa. Sila raman. Kaya kanang pare, di man ang paminyoon nila. Sunod, kisa may nagpilit sa mga tao nga dili mukaon sa karne nga hinlo, nga kanunon. Sila gyapon. Tanawa ra ko ng ilang doktrina. Sa Birni Santo, Miyerkules Santo, Birni Santo. Dili sila pakanon bisag unsang karne. Sa ito pa, bisag unsang karne, mahinlo magmahugaw pa ng karne ha, ayaw pagkaon. Nga naman, ila nang gidoktrina ug naana sa doktrina Kristiyana. So dili maigo sa Adventista. Kaya ang mga Adventista wala magtudlo nga dili magminyo. Nagtudlo nga magminyo, mga pastor na magminyo na. Ug wa sa mi nagwali nga ayaw mo kaon og karning baka og manok og kanding. Ang giingon diri, mga tao nga ilang pugson nga dili pakanon sa mga karne nga kanunon. Naakaron ka wala, di man nakapasar na mo. Kaya wala ang may nagwali nga ayaw mo kaon na ng karning baka or kabaw or kanding. Amo man ang giwali nga kaon ta ana. Doktrina ni Roman Katolik igsuon. Kaya pag abot og Miyerkules Santo, Birni Santo, di mo pakanon og sa unsang karne. Gihimong doktrina. So wala ni sa amo. Di ni maigo sa Adventista. Ang maigo ani ang Roman Catholic, dili ang SDA. Ang maigo ang RCC. Ang maigo sa 1 Timoteo 4:1 hangtod 5 ang RCC, dili ang SDA. Muna pinakaklaro kung sabton ang bersikulo sa Biblia magkaigsunan. Muna nga sa ato nga pagtuon, ang hugaw mananap, apil ang baboy diha, nagpabiling ng hugaw hangtod karong panahon na. Di na matuis. Ano man, may tagnagod. Ang tanan nga nagkaon sa karing baboy sunugon sa katapusang mga adlaw. O nga na gitambagan ta sa 2 Corintios 6:18. Panggula ka mo kanila og magpalain ka mo kanila og ayaw na ka paghikap og mahugaw og paghinangpon ko kamo. Og kamo mahimong akong mga anak kabag lalaki nagaingon ang Ginoo nga labing kamana. Di ta pahikap og hugaw, ipagawas na. Ikaduhang punto mga gisunan, ang baboy, hugaw siya. Sa Job 14:4, walay limpyo sa butang hugaw. Ang buti pasabot, nga lahi ang pulong hugaw ug nahugawan. Ang tao may nahugawan sa baboy, malimpyo ng tao. Apan ang baboy nga hugaw, di gyud na malimpyo. Nga naman, walay hinlo sa butang hugaw. O walay na nga ang baboy nahugawan, kundi ang baboy hugaw gina. Na pagkawas sa kuntogon, sa Marcos 5, oy, nanabigiyawaan niya. Giyawaan, nagpuyo sa lubong, magbunog sa ang lawas, pinagis bato, gapuson o kadina, dili, putol-putulon lang, grabing kusgana. Natagbuas Ginoo. Ingon na Ginoo, pahawa na, hugaw espiritu. Nihangyo, ang hugaw espiritu, igso. Nangutana ganing Ginoo sa imong ngalan, ingon ang ligyo kadaghan mi. Og nihangyo ang hugaw espiritu, nga naasulod sa tao, umingon, ayaw lang mi pag-abugan ining lugar. Na may mga baboy nangungad mo, balihin namin dito.
Sa 12, og si Kristo mitugot nga ang hugang espiritu mutbalhin ngadtos mga baboy. Tanawa ra ang tinor sa gilano. Nganong misugot mas Kristo nga ang hugang espiritu nga naas tao mubalhin sa baboy. Kung limpyo pa ang baboy, dili mo sugot ng Ginoo nga mubalhin dito. Apan tungod kay panahon ni Kristo hugaw ang baboy. Sugot siya nga ang hugang espiritu mubalhin ngadtos mga baboy. Sa atong paigsuon, ang baboy templo sa hugang espiritu. Sudlanan sa mga hugang espiritu. Hantod karong panahon na, kaya naaraman ang baboy. Gawas nga hugaw ang baboy, dili pa kaon, sudlanan pa yun sa hugaw nga espiritu. Sa Marcos 5, 1-12, mga kaigsunan. Klaro na ang bersikulo sa Biblia. Muna nga, alang sa mga nagtanaw karon kung naminaw, at ang ipanginaot nga masabtan ninyo. Dili ingon nga takihon mo nako. Unsa inyo nebal ania pero sulay. Analisa pa kayo. Nga kung tinuod ng ginluan na ni Kristo pwede siya matayon, ang pangutana, aduna ba'y mabasa ang bersikulo nga si Kristo namatay alang sa mananap ng mugaw? Nga wala man. Namatay siya alang sa sala sa mga tao. Kung tinuod pang hinlo na ang mananap ng mugaw apil ang baboy, nganong may tag na mas Biblia? Nga inigbalik sino diri? Muani ang Ginoo ug iya sunugon ang mga tawo nga nagkaos kan baboy. Kano sa metabo sa katapusan mga adlaw. Kung maingon ta hinlo na gilimpiyuhan na, wala pa ni kaabot ang katapusan. So di gyapon kapasar, igsunan. Ikaduha, si Pedro nga maoy nagkita sa panahon nalibog unsay kahulugan sa panahon. Sabtar ng pulong kahulugan, so nagipasabot. Pero ang mga tao lagi, mga CFD, mga depensor kunuhay, mga depensor sa mga bakak, bisag klaro gina nga si Pedro na libog o sa kahulugan, wagay libog-libog sila, hab-hab ta mas ginawa. Bisag nag-ingon na ang pare nga, ang kahulugan sa pananaon nga si Pedro gidapit ni Cornelio pagpagkaon sa mananap ang hugaw, nagkahulugan nga si Pedro dili magpanagana sa kabilin sa balay ni Cornelio ang Romano. Wa gyapon, wala gyapon, dili mo sabot. Muna nga kung ato na ganing supakon unsa ang naas Biblia, ay pagunahon ang malangit ka. Once gani nga bisan kinsa nga musupak sa sultis Ginoo. Bisan kinsa nga mobangga na gani igsuon ang doktrina nga gitudos Biblia, aya pagunahon na nga naa ka sa tinuod nga iglesia. Kung ang purpose nimo igsuon nga maula ang pagtui sa pulong sa Ginoo, aya pagunahon ng malangit ka. Nganuman nagsulti kag binilitan. Mao na nga daghan ang maimpirno. Sa mga wali igsuon sa magawali, magawali na gani nga musupak na si Biblia. Unya mutuo ang mga tao, pitin daghanang maimpirno gumikas yung waling dilimaw. O aya pagunahon na nga ikaw ang nakaingon nga maimpirno sila, di ka maapil-apil ka. Mateo 13:41-42. Nga ang mga tao nga naghimog dautan o ang mga tao nga nakaangay sa paghimog pagpakasala, itambog nga tos linaw kalayo. Gadiin ang mga tao nga nagpanghilak o mugago sa langipon sa grabing kasakit. Munang kitang magwali, managot kita. Kung ang imong giwali bakak, daghan ang mga tao nituo sa imong giwali. Maimpirno ang mga tao nagtuo nimo. Apil po ka, maimpirno po ka. Mo nang giingon sa Karas 26, isulti ang tinuod ngadto sa imong isikataw. Ang tinuod nga doktrina naas Biblia. Ang bakak nga doktrina wala sa Biblia. Kana mo'y klaro mag-igsunan. So salamat sa pagtanaw o mag-ampot sa pagtapos. Minahal nga Dios nga ikaw sa mga langit, salamat ning gabiyon. Salamat sa panahon nagkahimo kami sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong. Padalingin ni Ginoo ang magkatawhan ng tanaw ni minaw ni nga mensahe. Nga magabaton kami sa tinuod nga pagtulunan. Maghatag na mo kinabuhi nga wali katapusan o sa imong pagbalik magsiguro kami sa uban kanimo. Ay uban kanimo hangtod sa kahangturan. Pasaylo kami sa among mga sala, among gisalig pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga among manuluwas. Amen. Bueno, sa alas tibangan sa katarungan ako si Brother John de la Piña kaninyo, nga pagbutyag sa kamatuoran to sa kaluwasan, apan ang patibig sa kamatuoran may krimen sa katawhan. Nagasalamat maayong gabi.
God bless ug babay. Bersikulo lang, walang personal.